Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ikapitong pulo. Pater! In manus tuas, comendo, Espiritu mio. Amahan! Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mga alas 12 na kadto ang takna, sa dihang gihunong pagdanag ang adlaw. Umitabol ang kangit-ngit sa tibuok kayutaan. Hangtod sa alas 3 ug napikas ang tabil nga nabitay didto sa templo. Unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus. Amahan! Itugyan ko sa imong mga kamot ang akong Espiritu. Human siya makasulti niini. Namatay siya. Dihay usa ka bag-ong pari nga nagsaulog og misa sa lubong. Panahon sa pag-andam sa halad. Nakamatikod siya usa ka tiguang nga lalaki nga ningapil sa linya sa mga buot mohalad. Apan nakabantay ang pari nga ang maong lalaki way bit-bit nga halad. Walay gidalang sobre ni bisan unsa nga pwede niyang ikahalad. Siguro nalipat siya nga kadtong maong linya alang sa paghalad ug di alang sa pagpangalawat. Taon-taon murag nakabantay ang lalaki nga halad di ay tu. Pero ning padayon gihapon siya sa pagsunod sa linya hangtod nga siya na'y mutunod sa iyang halad. O kay wa man yun siya ay ikahalad, mao nga ning kuot siya sa iyang bulsa aron kuhaon niya ang iyang pitaka. Huna-huna siguro niya idiritso na lang niyang tunol ngadto sa pari ang kwarta. Apan sa pag-abli niya sa iyang pitaka, wali ay say kwarta. Ug maong gikuha niya ang kamot sa pari, ug ning lamano na lang siya. Matud pa sa pari, namuot siya sa nahitabo. Nindot unta kuno ikatawa. Pero iya lang gipugnan kay basig matugaw ang mga tao nga nagbangutan ni adtong gutlua. Pero sa tinuod lang, nakapamalandong usab siya ug nakapangutana. Unsa man di ay ang labing nindot nga atong ihalad ngadto sa Ginoo? Maghuna-huna siguro ta nga mohalad tag kwarta, talento, panahon ug ubang material nga mga butang. Kining tanan maayo man. Apan ang labing nindot nga gasa nga atong ikahalad ngadto sa Dios, dili ang unsay anaa kanato, kundi ang atong pagpakita kanang kung kinsa ta, ang atong kaugalingon uban sa atong mga kahuyangan, kawad-on, o
ug limitasyon. Sa daghang higayon, kanunay tang naningkamot sa pagtigom o mga butang nga atong ipanghambog, pahandi, dungog, ug kahug. Apan kining mga butanga di maoy atong saligan. Kini mga dayan-dayan ug lumalabay lamang. Atubangan sa makagagahom, kini mga butanga di mao ang pinakahinungdanon. Atubangan sa Ginoo, wa kitay angay ikapasigar mo. Matod pa ni Job, natawo akong hubo ug mamatay usab akong hubo. Usa ang dakong pangutana, kung hukason nato ang atong kaugalingon, niining tanang kalibutanong butang, kinsa man kita. Kung wa tay bahandi, kung wa na kitay dungog o gahom, igo nga bakaha ang atong kaugalingon, mao'y ihalad ngadto sa Dios. Si Jesus nagahatag kanatog labing maayong panig-ingnan sa iyang pagtuaw. Amahan sa imong mga kabut, akong itugyan ang akong espiritu. Ningabot siya sa kinapunggayan, diin iyang gihalad ngadto sa amahan. Ang kinatibuk-an niyang kinabuhi nga wa mapuno sa dungog, himaya o gahom, apan sa kahubo nga kaugalingon. Si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Filipo, naghulagway miining maong kamatuoran. Siya nagkanayon, bisan siya Diyos, wala siya namugos nga magpagpiling tupong sa Diyos. Inunuha sa iyang kaugalingong kabubuton, gihawasan niya ang kaugalingon sa iyang katungon, ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sabat sa kasagarang tawo, nagpaubo siya ug na masinugdanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Kini mao ang gitawag sa Griego o kinosis o self-emptying. Kalang akto sa pagbasiyo sa kaugalingon aron pagsunod lamang sa Diyos noong kabubuton. Atong hinumduman nga ang tibuok kinabuhi ni Jesus naghulagway niining pagbasiyo sa kaugalingon. Ihukasan niya ang iyang kaugalingon sa Diyos ng pribilehiyo aron pagpuyo sa tawahanong kahimtang. Ug dito sa krus, nakabot niya ang higpit na katumanan sa pagdumili sa iyang kaugalingon aron paghatag niini alang sa uwan. Dito sa Kalbaryo, gihubukan niya ang iyang kaugalingon sa tanang anaak kaniya.
iyang gisurrender ang tanan, ang iyang inahan ngadto sa iyang pinanggang tinud-an, ang iyang bistig ngadto sa mga sundalong tampalasan, ang iyang pasaylong ngadto sa mga walay kaluoy nga naglutos o nagbugal-bugal kaniya. Ni adtong gutloa kasagaran sa iyang mga higala ug mga tinun-an ning kagyaw na. Ang iyang kinabuhi hapit na matapos, ang iyang katapusang ginhawa padung na mapugto, ang iyang dugo ug singot hapit na muhubas dito sa krus. Wag na'y nabilin diya kaniya gawas sa iyang kaugalingon na naputos sa kaulawan, kasakit, mga samar ug bunog. Kining iyang kaugalingon maoy iyang gihalad ngadto sa amahan. Umao kadto ang labing nindot nga halad sa tanan. Sa pagpadayon sa atong pamalandong niining katapusang pulong, atong hinumduman na dili lang kinipulong sa paghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa amahan. Kinipulong usab sa paglaom, usa ka paglaom nga konkreto, dihanap ug way klaro. Kining maong pulong amahan sa imo mga kamot, akong gitugyan ang akong espiritu. Wa magpadayag o kahawang o pagkawala. Hinuon taliwala sa kahintag na daway hinungdan o kahulugan. Adunay kasiguruan o adunay kapaingnan ang tanan tungod kay adunay paglaom. O kining maong paglaom usa ka persona, ang paglaom na mao ang Diyos, ang tinuod nga paglaom nga di mapakyas, busa puno sa paglaom. Gitugyan ni Jesus ang iyang kaugalingon ngadto sa amahan, tungod kay ang atong kamatayon di maoy katapusan, ug ang mga kasakit ug mga pag-antos adunay tumong ug katuyuan. Ang ikapito o katapusang pulong ni Jesus dito sa krus, nagpahinumdom kanato nga bisan pataliwala sa way kasiguruan sa atong kahimtan, di kita dalhon ngadto sa kaparutan o pagkawalay kapuslanan. Adunay kahulugan ang tanan kung kita andam putugyan sa atong kinatibuk ang kaugalingon ngadto sa amahan. Kung tugutan nato ang atong kaugalingon nga sapnayon sa mga kamot sa amahan, karong panahuna ania kita sa lisod nga punto sa atong kasaysayan, dili lang sa atong nasod, hasta usab sa tibuok kalibutan. Adunay nagkadaiyang kaguliyang o kagubot, makakalisang na guba, pagpangawa o pagpangawkaw sa pundo sa atong nasod. Nagpadayong ang pagpangilad o pagpakatak o sayop nga balita o impormasyon. Nakasinati o krisis sa pagtuo ang daghang mga tao karon. Nagkagamay ang musimba
ug mag-ampo. Daghan ang hinahinay nga nawad-an og pagtahod sa unsay sagrado. Daghan usab karon naglibog ug nagduha-duha kung unsa ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Taliwala ni ining tanan, hinay-hinay na kitang nakabsan og paglaom. Inanay na buntag na wad-an og kadasig nga mupadayon sa unahan. Ang atong pangutana karon, aduna pa ba kahay paglaom alang sa kabag-uhan? Ang ato bang kinabuhi, ang ato bang nasod, ang ato bang simbahan, aduna pa ba'y kapaingnan? Unsa may atong tubag ni ini, isip usa ka simbahan. Ang atong simbahang lokal sa dayusis sa Talibon naningkamot nga mahimong may kalabutan sa pagtubag ni ining mga hagit sa atong panahon. Kita nagpahigayon ni ining unang sinudo dayusisano uban sa paglaom na ang atong simbahan nagpabiling importante diha sa katilingman pinaagi sa pag-uban o pag-iya sa mga katawan nga mupaduol sa Ginoo o mangita sa kabag-uhan o kahulugan sa kinabuhi. Pusa, punon ta ang atong kaugalingon sa paglaom diha sa Ginoo. Tinuod, lisod kaayo ang atong panahon karon, apan sigurado kita makakita gihapon sa kahulugan niini. Di tungod kay kita maayo, di tungod kay kita gamahalan o kabilidaran, kundi tungod kay ang Diyos magmakununayon sa iyang gugma o kaluoy dinhi kanato. Ang kinabuhi adunay tumong o kapaingnan kung ang matang usa kanato mutugyan ngadto sa Dios sa atong kinatibuk-an. Dili ang atong kaugalingong katakos mao'y atong saligan. Dili ang atong kaugalingon mao'y himuong sukaran sa atong pagpalingkamot alang sa kausaban. Hinunua ang atong ihalad ang tanan ug sama kang Hesus. Masaligon kitang musampit sa Dios. Amahan sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Dito sa krus, gibati ni Hesus ang unang-unang kasakit. Wala biyai, kapugi ang pangutana. Diyos ko! Diyos ko! Ngano kibiyaan mo ako? Ug sa dihang niabot na kinatumiag sa iyang pag-antos, sa dihang nabayra na niya ang tanan natong mga sala, ug mingon siya, natapos na! Natuma na niya ang iyang misyon nga gisangon kaniya. Naluwas na niya ang mga tao. Ug matud pa sa Ebanghelyo, napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Ang tabil nga nagbabag sa Dios ug sa tawo napikas nga nagpasabot na tungod sa dugo nga gipaagas ni Kristo. Ang babag
natangtang na. Ug ang tao makaadto ug makaduol na pag-usab sa Dios. Laing Diyos nun nga gasa nga atong pamaladungod mao ang gugma. Mao kini ang pinakataas o pinakadakong birtud. Gugma ang nag-agda ngano nga atong Ginoo gilansang sa krus. Atong mahinuduman nga dili kita ang unang nahigugma sa Dios, kundi ang Dios mao'y unang nahigugma kanato. Dili ba kita angayan ng pagkamatian sa Dios? Apan miabot siya ini ug gihukas ang kinaiyang Dios nun ug mipuyo sa kinaiyang tawhanon. Mao gani nga gilansang sa krus. Dili usab nato masabtan ang gugma sa Dios. Apan gipadayag kini niya aron sa ingnon matagamtang ug masinati nato ang gugma. Matud pa sa balaang kasulatan, ang pinakadako nga pagpakita sa paghigugma mao ang pag-ula sa dugo sa higugma. Gihigugma uyamot kita sa Dios. Giula niya ang binihon nga dugo. Gipasan ang iyang krus. Gipasaylon niya ang mga nagpanamastamas kaniya. Dili ba mao kini ang tinuod nga gugma? Kinatibok ang gihalad ni Jesus ang iyang kinabuhi ngadto sa amahan. Gitugyan ang iyang kalag diha sa katapusang pulong. Dili pagyud igo nga giluwas kita sa Dios. Iya pagyud kitang giubanan sa paglawig kay siya miingon, "Pinumdumi ako, magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan." Wala gayoy makabulag kanato sa gugma sa Dios. Bisan si kinsa ug unsa nga binuhat sa langit ug sa yuta, ang tanan dili makapahimulag kanato sa Dios. Bisan pa sa makadaghan kita napakyas pagtubag sa gugma sa Dios, wala nato maamguhi ang iyang kaayo ug kaluoy diha kanato. Atong gisiran-an ang kasing-kasing diha sa pamahagi sa pagdawat kaniya sa atong kinabuhi. Sa mga kapakyasan ug mga kakulangan nga atong nasinati, wala gihapon mukutap ug mubala ang gugma sa Dios. Inunua misamot kini amon mas masinati pagyud nato ang iyang gugma sa kaluoy. Wala gayoy kinutuban ang gugma sa Dios. Pasaluha kami, Amahan, sa among mga kapakiyasan sa pagpuyo sa imong gugma. Pahiri ang among mga mata sa luha sa pagdumot, kasilag o kahakog. Pandungi kami sa kapa sa imong pasaylo ug gugma aron among matagamtang ang tinuod nga kalinaw, gugma ug pagsinabtanay diha sa among kaugalingon, diha sa pamilya ug diha sa katilingban. Amahan, among gitugyan kanimo ang among mga kapagyasan ug kakulangan. Ituboy namo nganha kanimo ang among mga kabalaka ug kaginhawa lakip na ang among mga kalipay ug kalampusan. Oh Jesus!
hapit naman ikaw kabugtui sa imong ginhawa tungod sa among pagkamasalaypon. Tanawa kaming nagpagkiluoy mong mga anak nga diha sa imong tilan. Dala kami sa imong pagpalaw ngadto balik sa mahal. Kupti ang among mga kamot o itugyan sa mahigugmaong kasing-kasing sa imong amahan. Mga kaigsuanon kung Kristiyanos, tanawa ninyo og sud-unga ang nahimutangan ni Jesus na nagbitay sa krus. Nihinay-hinay og daustos ang iyang ulo, tinauran o pinurong-purungan sa mga hait nga tulog o mao'y hinungdan sa iyang tawhanong pagbati nga kasakit nga iyang giantos. Mga igsoon, tagsa na mubuka o mupilok ang iyang mga mata, inumanan sa mga ninagdayday nga dugo na miula gikan sa mga sabad sa lawas ni Jesus. Ug nagbati niya sa tumang kasakit, timaan sa iyang kugma kanatong mga katawhan. Sud-unga o palandungan ninyo mga igsuon na tinubos ni Jesucristo. O dayon, mikalit o tabon ang gangit-ngit sa tibuok kalibutan. Inubunan sa makusog na hangin sipa sa dugdog o kilat o gulan na maoy nakapabiya sa mga taong tampalasan gikan sa nahimutang Jesus. Patay na si Jesus! Patay ng atong manunubos! Oh, Jesus! Pasaylua kami mga katawan na mga masalaypon o makakasala nga mo'y hinungdan sa imong kamatayon. Ayaw! Kami biyai o gikalintik ni ining imong mga anak kung ikaw maghari na ubad sa imong langitnong amahan. Sa katapusan, mga igsuon kung tinubos ni Jesucristo, dili pa ulahi ang tanan alang kanato. Magmaisugon kita sa pagdawat ni Jesus sa atong kinabuhi. Buksan nato ang atong mga kasing-kasing sa nagdilaag nga gugma sa Dios ug sa atong pagakos sa mga mithi ni Kristo sa atong kinabuhi. Masaligon kitang malig-on ubos sa grasya sa Dios. Naglaom kita nga dili gayon ihikaw sa Dios ang atong mga pangindahay. Musalig lamang kita ug mulaom sa iyang kaayo ug gugma na way kinutuban. Mupadayon kita pagbag-o sa atong kaugalingon, tinuod nga kabag-uhan nga ihatag lamang ni Kristo. Kawang lamang ang atong pagpalinggamot kung wala na ta himuang ngalan sa Ginoo. Biha lamang sa atong Ginoo Jesucristo nga kita makakaplag sa tinuod nga kalinaw, kagawasan ug kapahulayan. Matod pa ni San Agustin, diha lamang kanimo o Ginoo makapahulay ang akong kalag. Amen. Amahan,
pagpatay sa mga tunog sa imong pinalanggang anak. Kinsawa magmakuli sa pagdumili sa tanang anaa kaniya. Ang iyang dungog, gahu o himaya, o bisan gani ang iyang kinabuhi. Ihalad namo kanimo ang among kinatibuk ang kaugalingon. Tudloi kami sa pagsunod sa pagpanig-ingnan ni Jesus diha sa paghawas sa kaugalingon. Giyahi kami sa pagdili sa kaugalingon sa among gusto o kabubuton. Nasiga kami sa paghukas sa among garbo o pagpakaaron ingnon. Liguna kami aron makahimo kami sa pagbuhi sa mga butang nga nakapugong kanamo sa pagpalawog sa among pagsalig kanimo. Taniwala ining mga hagit sa kinabuhi karon itisok Ginoo dinhi sa among kasing-kasing ang binhi sa paglaom. Usa ka paglaom nga dihuyang tungod kay nakasukad sa among kaugalingon. Hinunua usa ka buhing paglaom nga di mapakyas. Paglaom nga bisan ang kangitngit sa Biyernes Santo wa makabuntog kun dili paglaom ang andam musapnay kanamo hangtod sa katapusan. Busa, Amahan, diha sa imong mga kamot, among itugyan ang among kaugalingon, uban ang kasiguruan sa imo way kinutubang gugma nga pag-amuma. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.